Atong mauban karon mga kaigalaan ang gumikan kay apit na magyod no. Duha ka tulog na lang eleksyon na mga sukitig paminaw. Atong hatagan og higayon dinhi sa atong sibianan, may bisita na to live personal mga higala si mayoralty candidate ang atong konsehal mga higala og karon ni dagan pagkamayor Ma'am Margot Osmeña. Yes Ma'am Margot, good morning. May buntag. Attorney, may buntag ninyo tanan. Okay, kauban sa nato may gala si Konsehal og karon may gala ni dagan pagka Vice Mayor Franklyn Ong. Yes sir, good morning. Good morning Attorney Ruphil, may buntag sa ato magigsunan diri sa atong siyudad sa Cebu. Salamat kaayo sa inyong pagbisita diri. Personal sa itong sibianan, at least matagaan na itong kahigayunan ang atong mga listeners nga mapaminaw unsay mga plano under unya sa inyong administrasyon kung matagaan o kahigayunan, no? Duha katulog na lang, Ma'am Margot, ikaw kunahon. Duha katulog. Kumusta ang dagan sa kampanya so far? Good. Siyempre, ang among gibuhat, pila nakabuan, magsugod mi sa'yo kaayo sa buntag, tibuok adlaw, sa hapon, hangto sa gabi, naunta ang among mensahe sa mga tao magkaabot nila. Karon, this is the test. Yeah, diba? Oh. Mugag, nag-board na mi kagawin. Habit na. So, kamusta? We have done all that we can. Tanan na among mabuhat, nabuhat na. Mm-mm. So, we will just wait. Okay. Sir Frank, kumusta? Okay kayo, Attorney Ruphil. Sama sa suti sa atong inan, sa atong dakbayan na kanisya, di kinisya dali, pero nanginkamot kami. O niya, mawagin na nahinaot kami nga ang mensahe na mo, ang among tumong utinguha, na maabot ko sa katawahan. O niya, nindot sa niya mong tuyo, kay mismo, personally, nakita ginato ang sitwasyon sa atong dakbayan karon para mo na. Now, unsay kalainan na Ma'am Margot, sa kininiang kampanya karon ikumpara sa una sa wala pa'y pandemic? Siyempre, mas kinalan mag-practice ta sa atong gitawag og mga protocol, no? Pero usahay, di man ta kalikay. Kang ung usa ka tao na ba? Di man ko ka-push back, no? Kay siyempre, basi lainan ba ang mga tao ba? But again, klaro sa't kaayo na dunay kinahanlan buhaton labi na naniagi ta sa pandemya and then odet ba so ang resulta ba na sa mga kalisod sa mga tao klaro kaayo attorney so kinahanlan ang syudad utabang na masaligan sa ingon ani na mga panahon ba na dunay crisis sa mga plano ninyo karong katapusang adlaw sa kampanya na pa mo yung mga meeting daban sa himuon or wala na lang? Wala na may meeting de advance. Ang nahitabo, ang mga barangay, tagsa-tagsa sila. Sila ang magbuot. Doon ay mga mini-rally. So, mutambong lang ni Ana. Okay. Besides, wala naman lugar para maka-meeting de advance karon, hindi ba? Wala na. So, ingon na. Pero at least sa imong tanaw, mas bintaha karon nga kampanya as compared before kay doon naman to'y mga allegations. Una nga, mga harassment na naglisod gani ang grupo sa BOPK at that time. Kaya di ay mga police, muna mauna. Pero karon murag wala naman. So, murag mas fair karon ang dagan sa kampanya. Unta, attorney. Pero ang nahitabo sa 2019, kay nagsugod ba ito sa'yo kaayo, ibisag si Kuya Deriba, biktima, di ba? Sa kanang harassment. So, tingali siya na lang maghiskot ni Ana. Kaya mo ito'y kalainan sa una nga mura o ganang kung ba? Pero karon murag dili, siguro, murag at least fair and dagan. Ang atong kapulisan, murag fair sila o ang uban. Kaya sa una, murag doon na magutoy mga kwansan niya, murag doon na ipanggamit yun sa nga pwersa ba? Gigamit lang yung pwersa at that time. Naka-coverage ta, but karon at least murag okay man. So, nakita ninyo sa inyong pagsurisuroy nga okay ang reception sa mga tao o murag fair ang dagan. Wala ingon nga doon ay pwersa nga gigamit aron nga mapugnan ang inyong grupo sa pagpangampanya. Yes, sige sir Frank. Number one, Attorney Ruphil, dako kimig pagsalig sa atong kapulisan. No, nahibaw kita nga atong kapulisan maugin siya mo maintain sa peace and order o labi na kani ilang trabaho uban sa COMELEC. Maabot kina ang fair election, no? Naalang tayo isolated cases nga mga nahitabo pero we believe nga these are mga elements sa mga political harassment nga mga tao ay dili gyud ma-identified. Dili mi monad. Kabaw gyud mi nga dili gini sa kapulisan nga trabaho. Ay uban nga kanang manuktok o kanang mubato, mga ana,
mangharas sa mga atong posters, napay sa kinan gisunog. Prohibaw me, these are all isolated cases and I believe this have been blattered, this have been brought to the police and we strongly believe that the police are doing something investigating sa kaning mga nahitabo, Attorney Ruphil. Our city needs a ma'am. Yes. Pwede ba ma-explicar ni mo, Ma'am Margot, kay mo manin ang gawas sa mga pamantalaan sad? Our city needs a ma'am. It has always needed. Like your ang atong balay needs a mom. No. Sama sa gisulti, we do not need a strict father at this time. Ang kinahanglan usa ka inahan. Unsay diperensyahan, yeah, di ba? Sige, attorney. Nakasuway naman ta of course sa mga amahan sa atong syudad. Maghunahuna ta sa mayor ang immediately automatic ang amahan sa dakbayan. Karon inahan na. No? Kaya ang usa ka inahan ang among gigamit, ang atong kasing-kasing. Dili mi mauwaw na ipakita ang among paggamit sa atong kasing-kasing. Pero panahon na kinahanglan na yun mag-action, nasad mi utok, di ba? We are sensitive. We are fair. And ang tanan, bisag sa usa ka balay, hindi ba, na panalitan, na daghan anak, dunay away-away diha. Kinsay mo ati Manila? Ang inahan. Kinsay duulon sa panahon na dunay problema? Ang inahan. Kinsay manigurado ba? Nabisag limitado ang budget? Ang tanan, for example, makakaon. Hindi ba? Kung dunay sakit. Kinsay mo ati man sa iyang anak? Ang inahan. Samtang, ang amahan, not to give not to undermine amahan, busy kaayo. Di ba busy kaayo na ningkamot yun na makapanginawuhi, makatrabaho para ang iyang mga, ang iyang pamilya mabuhi. Pero kinsay mag-handle sa iyang gitrabahuan. Di ba? I-turn over na sa inahan, sa budget. So, unsa may atong unahon o hatag o pagtagad o hatag at kahigayunan nga si Ma'am Margot mahimong inahan ning atong dakbayan Cebu nga mahimong mayor, unang first lady mayor sa Cebu City. I will try to be a lady basta I'm a woman. unsa unang buhaton? Unsa may mga priority okay. Sa palay. Okay. Ingon anak, kinahanglan ang balay limpyo, hapsay and ready to go. Hindi ba? Na tanawa lang nato unsa na diha? Unsay salo, unsay guba, unsay kuwang, unsay sobra. Di ba? Unsay mga panalitan, unsay mga projects na gibutang na lang nasa drawer. Atong tanahon, nga naman wala ma-implementar. Ingon na, in fact, mag-turnout ta sa resources na naadiha. Okay. Kay sigurado gyud ko, attorney, na our greatest asset are our people. Daghan baya sa atong gobyerno, sa atong city hall, na maayo na tao, maayo na trabahante ba? And they just want to work. They just want to work. So let's see that, no? Ako, swerte gyud ko, attorney, na if I'm busy doing that, dili man ko kasulti sa, wait, time sa ha, kay nag-busy ko, naglimpyo. Samtang ang syudad, will go on, hindi ba? Ang mga problema, ang mga issues, dili na mapugong, dili magkaunghunong, pero naagyod ko sa pamilya sa BOPK. Naasad si Kuya Franklyn, na naanad naman, hindi ba, na ang mga issues, ang mga challenges, ang mga kinahanglan sa mga barangay, siya mo atubang mutabang, tako. Naasad ako itong mga konsehales, no, tagsa-tagsa sila, dunay abilidad. That is why, we are strong because we are a family. We are a family. Magsalig ni that we are there together. Inigbalik ni mo sa City Hall o panalitan, mahatagang kahigayunan, ang pagpanglimpyo, limpyo sa City Hall o pagpanglimpyo sa mga unsan ni mga transaksyonis nga naa diha. Yes. Unsa may mga tan-aon ni mo, ma'am, ng mga area diha na pitag yun, ang tagaag prioridad? Sa transaction, you mean? Sa transaction, attorney? And then, ang pressing kaayo, no, ang like one is the carbon, di ba? Tanawa lang nato. Dunay nangutana nako if will you just disregard it? No, I'm not a lawyer. I cannot say stop it. We have to go through the process. Kinahanglan mo agita sa proseso. But we have to review it. We have to review. That is one of the priorities, no? The others are to look at sa mga programa ba na naadiha
Tani adto. Nakasuway naman ang mga tao. Dili ni mga saat kay naanag yod panelitan ang long life, no? Atong itawag og long life, no? Yeah. Tanawa unsaon pagbalik ni ana. Ang prioridad para sa mga kabataan, sa mga batan-on. No? Usa sad na ang health, ang CCMC daghan. actually daghan. Dakong problema ini gitwan. Yes. Dakong ato bangon. Usahay mangutana ko sa akong kaugalingon, attorney. You know, siyempre sa kampanya, we work very hard. Yeah, okay. Bawal ang kapoy. Bawal yun ang kapoy. And then, mangutana ko, naano man, naning kamot yun ko na hangtod sa kapoy na bawal ba? Why do we work so hard so that we will work even harder? kung itagahan mi og chance ba na makalingkod. Kay daghan mi ta nagkuan nga kinini ang si Mayor Tami sa una pag kahuman si ang termino kapila man mahitabo nga lahi iyang gipadagan wala pa, wala man si Ma Margot unya kana na ang sunod nga human pud iyang termino lahi na sa gipadagan nya karon si Ma Margot na gyud moy nidagan doon ako i-correct diha ha attorney dili si Tommy ang nagpadagan ako. Okay, I will make that very clear. Mm-hmm. It was my own decision. Mm-hmm. And visa, in fact, nakugatan ba yun? Itong pagsulti na ako, what about if I run? Nag-ana lang ko. Mm-hmm. It came out, nigawas lang. Mangutana ka, nga naman, ambot lang. Basta, panahon na. Mm-hmm. Panahon na. Kung makahinom-dom ta, bisag sa 2010, katong katapusan sa termino ni Tommy, hindi ba, kay 3 terms naman siya at that time. Doon ay manifesto gikan sa mga barangay kapitan. Out of 80, 60 plus nag-sign o manifesto ng ilang gusto ang mudagan para sa pamilya sa BOPK. Ako. No, pero Tommy, nagsaad man nito si Tommy ni Mike Rama na siya ang mudagan. O nidagan ko pagka-konsihal. Para lang, hilom na lang mo. Na-agyut ko. Hindi ba? Mm-hmm. And then, that's what happened. Mm-hmm. Kung ambisyon lang ang atong hiskutan, wala man ko'y ambisyon. Kahit kung doon na ko'y ambisyon, nga naman maghubat ko na senior na ko. Hindi ba? Panahon lang karon. Kaya muna ito, sa unang panahon, si Mayor Tami, maoy Mayor sa Dagbayan Subo, unya, yanggi, dili man ikaw mo inidagan at the time nga kumbuto na ang prueba sa uban nga kanang uban ang mayor bana ay ikaw man sunod ang asawa mo ay mayor kung daghan anak mga anak magbayas pa ang bana oy yeah. Mga anak pagkunsyal change place lang but sa inyo wala. Pag human ni mayor may ani mayor Tami yang gitubay pagani si Mayor Alvin unya yes. Pag human ni adto ni sila na hinoy nagbangga no. Sila na hinoy nagbangga, kaya naman muna ako sa Alvin ni noon. Niya, siya, mumudagan pagbalik pagkamayor, nagkabangga sila. Niya, pagkaman, sunod na sad. Yan na pong gitubo si Mike. Wala mo tagam si Mayor Tami ato panahon na. Tingali, attorney, ang iyang pagtanaw, dili na tagam siya. Mm-hmm. Ano? But, sayang huna-huna, that was his decision. Mm-hmm. And then, daghan magsulti niya, wala ka mo tagam. Wala. It is a choice that is made at that time, you know. And he's very kalmado na si Tommy. He said, that's how politics goes. Diba? So at least, dili ba ang inyong pamilya, dili ba ingon niya ka ng ikahumanab? Yeah, yung parang di you'd be kabiya sa position, right? It is not a title. Dili mi entitled ni ana. Na may usa ka anak, hindi ba si Miguel? Bright kaayo. Pero ang iyang pagkadagko, wala gyud mi. Magbutang sa iyang huna-huna na usa ka adlaw ika na magmana. This is not something to be given as an inherited ba. You have to earn. Yeah. Okay, usab ita na nga kuan kay ang uban manggod nga mga kanana ang mga makita nimong pamilya ba? Mayor ba na? Unya imo nang tanan leaders, imo tanan kapitan, no? Ang uban na nga mamisik gamay kuan. Aga kun yung asawa ikaw na pod, no? Unya, kay sigurado naman gyud kay nana, nakaplasta na tanan ang atong machinery na natanan, no? Pero wala buhatan ni Mayor Tami, unya wa pud kamo insist at the time, Ma Margot nga pag human nimo Tami, ako na. Ay lang payasod la sa Alvin. No. Never. Wala gyud na mo so sa akong una-una. Mm-hmm. Never.
Never. So at least yung gihatag ba? Muna na kayo next sa inyong inyong mga decisions, no? Nya pag human itong hitabua kang Alvin, wa mo tagam smil kami. Yan ang pagkitudo si Mayor Mike. Huwag pulo sa ba niya nakabangga, no? Nagtuhi kayo na, wa na po kamo insist nga, ako lang sa tam. Puli-puli lang tam, magbayas na ka na ko. No? Inighuman niya ang mayor, di po siya mo bias mo. Yan ang hatag. Yes. Pero karon nga panahon na, ikaw na gyod, may ingon nga mudagan. Tingod ba ni ma'am sa mga problema na gyod nga grabe ang atong dakbayan Cebu? Tungod ba ni nga pandemic ta, o niya, lagi ang patag-udit, di pa yung mga kuhan niya. Muna nga na-trigger na gyod ka nga. Oh, tingali, dagkuyan na factor, no? Dagkuyan na factor ba? Basta nigawas lang na, tingali ang kinalan, lain approach. Lain na approach na. Kay labi na, di ba, bisag sa pamilya, kung doon ay problema na dili masulbad na yun. Oo. Okay? Oo. Ang tanan problema, dili na, dili man na masulbad na yun. Pero kung naang usa ka inahan na magsulti, sige lang. Basta, naagyot ang problema. Basta, we will do this together. Di ba? In time. Just be visible. Just be there. Hindi ba? Hold each other's hand. And I think that is a very big, dagkubayan na ng factor ba? It's a different approach to the same problem. Lahi na yun ang approach sa problema. Di ba? Na, again, it needs a mother's touch versus a strict father. Okay, atong ipadayon ato mga pangutana kang Mama Margot o Sir Franklyn Ong ni Akaros sa Sibianan naman lamang sa pipila ka mga pahinomdom. Straight to the point. Now, atong balikan may gala si Ma'am Margot Osmeña o niya po itong kauban karon si Sir Franklyn Ong sa grupo sa BOPK mga kaigalaan. Akong balik-balikan kay out of 80 barangays ang Cebu City si na-hold sa BOPK o napadayon nila pag kupot ang 50 ini ka mga kapitan. So dakong tsansa in the part sa BOPK subning eleksyon na ron. Kay naay mga machinery mga higala, iba man tagit sa doon ay machinery. Unya o maghisgotag mga number of barangay captains, mas daghan sila o ilang kapitan. Kung mahatagan kag higayon, Ma'am Margot, nga mulingkod isip mayor sa dakbayan Cebu, ang atong problema gikan tas pandemic, pait kayo, no? Unsa may mga plano niyo aron makabangon ta? Gikan sa itong problema sa pandemic, gikan sa itong problema sa audit, o guban pa? Unsa bukat bayangin mong ano ba? Mugag makasulbad ko sa tanan. No, ang first, no, ang para nako, ang visibility sa syudad. Nakinanlan ang mga tao masaligan ang syudad. Hindi ba? Nakahibaw sila. Tanan sa mga tao ba? Cebuano ba ya? Nagpuyo diri sa atong syudad. Human ining padung na tamuling kawas sa pandemic, maluing Ginoo, mawa na yung taon ng COVID, unya, niya na to ang pinakanindot ng airport sa Tibuk, Pilipinas. Niya po na to ang pinakataas ng tulay sa Tibuk, Pilipinas. Dugukuntag mga turista, nining umaabot ng mga buwan, no? Ang traffic, Ma'am Margot, pwedeng grabiha. Pwedeng grabiha. Karon gani, naka-experience na grabe. Musamot pa gini kung fully mabalik na kita. Tanan, unsa na to pagsulbad ng problema sa traffic? Usa, magtanaw ta sa mass transportation system, hindi ba? Oo. One of which na naman, humana. Oo. Humana ang ano, tanan, implementation na lang ang kinalan, ang BRT. Oo. Pila ka, tingali, more than one decade na no? Yeah, nanaan na yun diha. Nga naman wala ma-implementar. Nanaan na. The funding is there. The plans are there. How come it has been set aside, no? Na ay mga saad, na by next year, sa sunod tuig, na ang monorail. Asan na to? Di ba? Tanawa lang na to. Balik lang ko, attorney. Tanawa lang na to kung unsay na adiha. Man na nga, dili may magplanon sa mga big ticket projects. Tanawa lang na to kung unsay na adiha. Like now, no? Nakinalan, i-implementar that we will finish. One is the BRT, the CCMC, no? Napilan man ka tuig ang CCMC under construction. Carbon market. Let's do this first. Let's fix that first before going to big time projects. Unsa naman yung status ng BRT, ma'am? Kahit panahon ni Mayor Tami, wala naman to for implementation naman to. Nakalit o gamingaw,
Nya, nya alam kita. Ato mag i-confront ganyan problema sa traffic ron. Unsa naman ang status ng BRT karon, ma'am? That's what I want to find out. Maybe si Franklyn? Yeah. Kay naman siya sa konseho. They giusab nila, naasalay giusab sa plano. Uh-huh. Which wala kayo ma-clear sa council kung unsa gid ilang tumong, no? Mm-hmm. Because with the budget, because there's a lot of process. Uh-huh. No? Dili ko expert ana niya Attorney Ruphil kay naagi department ana nga mo ginagitutukan because this is a very very big project, no? Because this is a project of the OTR. Okay. Na discuss na about council because they're also asking for a property, a very big chunk of property in SRP which is very very expensive. Then we want to make it into a terminal for the BRT, which we have been asking them. Kay ang ilang conditions dili ko klaro nga ilibre usufruct ipagamit sa syudad dito sa DOTR, but we do not know basig in the future during the implementation ilang ihatag sa third party. And then you understand, when there is a terminal, there will be commercial establishments na kinang mga tindahan. Normal man na terminal, but that's why most of the department store bisag asa ka ganahan yun na terminal kaya dama gina ang convergence sa mga tao. So we were asking, unsa may ma-share magkuha sa government aside from the business tax you're gonna pay for the city, because the property is worth billions. So hadapita wa pagid sila ka hatag na muklaro nga tubag. So mo na sa council, wag kami muuyon atong ihatag yung usufruct. So giusab gyud nila ang length of the distance kilometers gikan abos sa Lamban, Bulacau, na yung mga Lalamban changes, no? Daghan mga changes nila na himo. So mo na reviewon gyud na siya inig balik yung lingkod sa atong Mayor Margot Osmeña. Kay nagdanga-danga naman to panahon ni Mayor Tami, ha, padung na implement ang kwan BRT, duna na yung mga kwan. Nya mo na hilo man nagalit. Because na importante mas gina na support sa national government to implement that. Yeah, we understand, we believe that during the times of change, during the kaning atong time karon si mag paspas kimo usab. So we believe that intermodal kanang transportation nato, no, is also important. So kinahanglan na siguro nga isiton o balik ang tibuok ka body ana para mapasabot ang council, ang executive department sa kanyang mga bago plano, because we, of course, we accept changes. Hindi naman stubborn, di ba? Gusto ta karon ingon ani, waka ka ba after pila ka tuig imong balay kuwang pa rin anak yung makaanak. So samtang wa pa naman, wa ginam siya masugdi pa, so let's take advantage of that. So let's sit down and review what is good, no? In other words, maka-adapt. Adapt, change, conditions change, hindi ba? So maka-adapt, pero the basic structure na ana, di ba? Pero adapt ta, kung kinalan mag-adapt ta. But use the same basic structure kay naan na. Naan na. Kay wa naman karon lang gani, ibalik ng traffic, grabe na kayo. Yes. So inigwan na ni open sa economy, inig-open na to, mudawat ang mga kwan, samot na yun. Samot. Unya attractive gani atong syudad, atong Cebu alang sa mga turista, labi na lagi natin duha ka mga dagkong structures ron nga makapa-attract sa gyud nya, nindot kayo ang pagdawat sa mga turist kanatong airport o kanatong tulay. So murag kwan ta ba? Pag abot diri sa Cebu City, diha na ang problema. Mm-hmm. Sa grabing traffic, murugit na mo-move sa kinan ba? Takong sulbaro nun eh. Can I yes, go ahead. But before I do that, tinitext na ako nga, kuhan ko no, hi to all the IFM listeners. Yeah, okay. Yes. IFM, yes. I believe na the airs nyo sa IFM, no? Naka-hook up dito karon mahigala sa atong sister station, 93.9 IFM. Salamat kayo, DJ Boy K, sa pag-hook up sa atong tulumanon. As I've mentioned before, kami ni Mayor Margot Osmeña, kaning among tandem, isang akong, ang tumong gyud ana is ako may motimbang, may motabang, no, o suporta sa trabaho sa ato mayor. Premier ni mahitabo nga ang busy mayor, dili lang kay mo ati mas konsiho. Mabisig yun. Pero may mong tanaw sa mga basic service sa barangay o kanyang mga traffic, for example, no, namang kita department, ana mo tanaw ana. Ato nakita gyud karon ana, Attorney Ruphil, usag gyud ana is our traffic lights. Our personal also maning traffic. Traffic is really a, what you call that, mo gina may tabo kung developed imong countries, magkadagan imong sakyanan. Yeah, misig asa ka mo ato, no? Dili gina siya ingon nga isolated problem. Misig asa ka mo ato. And you should remember that Cebu City is center. Nagkain yung sakyanan magikan sa Lisay, matug Mandawi, Mandawi matug South, matug Lapu-Lapu. So, nindot kayo ning kaning third bridge na to. Kaya na po gina makatabang, magikan sa South, kung matug Lapu-Lapu, na i-third bridge na ta. But mag-story ta sa atong syudad sa Sugbo, kinahanglan yun siguro i-improve yun atong traffic management system. Because we cannot say nga,
di na ito papalit sa kanyang mga tao. Oh. And then infra, to do infrastructure, nga maghimot ang bangong karsada, that takes time. Mm-hmm. But for the meantime, while doing that, doing the master plan for everything, which naana magin na siya, reviewin na siya balik, we have to augment and improve our traffic management system sa atong syudad sa Cebu. Mm-hmm. So, sana siya kabuok nga, immediate kinahanglan na ito action na Atty. Ruphil. And we have to enforce the traffic rules. Mm-hmm. Diba natay ano na sito? Mm-hmm. And sa daghan maya sila, di ba? Mm-hmm. Nanaagyod sa sitom. Pero usahay, magtanaw ta, when we're, especially when we're caught in the traffic and you're already, asa nang sitom? Di ba? Mangutan na ta? Oh. Nga naman wala ta kakita sa mga sitom. Number one, they should be properly trained. Mm-hmm. And they should be present. Again, balik lang ko, the city has to be visible. In all aspects. Mogyod. Yes. You know, we have to enforce. We have to enforce the rules, the law. And you know, people, they will cooperate basta it is enforced equitably. Tanan. Walay tili-tili. Mogyod. Okay. Mm-hmm. Oh, kay ang kanigod, ang natas ekonomiya, arigod niya ang traffic na to. Grabe ka. Grabe. Oo. So at least under, kung matagaan kagayunan niya mo, dumalas itong syudad, kining BRT ma'am, ma-implement na yun, eh? Mahuman yun na ito. We will look. Yes, we will look at it. Nga naman wala pa ma-implementa. Kung kinalan sa mas gisulti ni Franklyn, mag-adapt ba? Then we will ask that it be adapted. Mm-hmm. But the basic structure is there. Mm-hmm. Naanag yun. We're not starting from zero. Mm-hmm. Di ba? So, naana. Hopefully. Mm-hmm. Kaya na naman, budget na ang kuwan. Naana. Implementation na lang gid. Implementation. Sa implementation mo man inalangan men og maayo, no? Mm-hmm. Yes. Unsa may mga pamaagi ni mo Ma'am Margot nga dili malangan ang implementation ani unya? Karon nga mangulit. Mangulit yun. Hindi ba manang sa kaano? Mangulit. Just go and You just keep on doing it until they respond. Mm-hmm. Si Mayor Tami Osmeña, daghan to sa mga big ticket projects o gani kining SRP o sa nika proyekto nga iyag yung gihimo o nakapahimuos yun ang dakbayan Cebu. Kini ang capacity ni Mayor Tami. Kaya ba ni Ma'am Margot? Kaya na. Kining nga capacity sa imong angkon ko, ang akong bana is a hard act to follow. He is a very hard act to follow. No? Kay ang iyang vision as, di ba? Mm-hmm. Na siya lantaw. Mm-hmm. Na bisag ako, I will go, ha? Ha? Mahimo ba na? Mm-hmm. Possible ba na? But to him, klaro kaayo. And I admire him for that. Dili man siya mawala. Mm-hmm. Di ba? Mm-hmm. So, if the vision is needed, kung unsay kuwang ka na ko, and I can always ask him. And kahibaw sad ko saan ano di ba kung makalingkod ko pag mayor ang uban magsulti dili mayor si Margot si Tommy na di ba issue ba yan na I am the mayor, I will be the mayor sama sa katong panahon na si Tommy ang mayor. You know, magpasalamat yun ko, attorney, na sukad-sukad pa. Mm-hmm. Na si Tommy has always seen me as a partner. Mm-hmm. Maghatag siya respeto. Mm-hmm. Maminaw siya na ako kung kinahanlan. Pero sa katapusan, when he was mayor, no, bisag maglalis me, no? Lahig yun ang among mga opinion ba? Mm-hmm. He is the mayor and I will respect. And I always respected that. Mm-hmm. In the same manner, kahibaw sad ko. Sometimes we have the same, many times, naagyud mi, ang among tuyo, ang among goal is the same. Pero ang pag-agi ba, the way to do it may be different. Mm-hmm. See? So, it's respect. You know, and going back sa imong pangutana, no, I do not have the vision of my husband. But I will be there. Mm-hmm. You know, kung naan na diha, sa ano, I can always ask him also. But let's not get into that. Mm. Let's just see what the house is like sa pagkakaroon. No. Hindi ba? Nabay kwarta. Nga naman walay kwarta. Nga naman na, sa pandemya, ang mga tao wala kadawat sa ilang ayuda. Mm. You know, bisag billions ang gi-appropriate. Hindi ba? Mm. And then, nakadungog ta. Let's see. Let's see all of these things. Again,
balik lang ta, tanawa lang nato sa atong balay, unsay naadiha, unsay wala, unsay kuwang, unsay hugaw, limpyo ta. Mm-hmm. Just see what is there first. Then let's talk about big projects. Mm. Kining billions ang mga gigamit nga kwarta atong pandemic, Sir Franklyn Ong, na magigas konsehyo, unsa na may nahitabo? It's very unfortunate to learn that under 3 years lang, no, katulog katuig, ang atong syudad, ang deficit nato is already 10 billion. Mm-hmm. 9 billion, close to 10 billion, no, ang deficit nato. Unya, ang katong trust fund nga katong 14 billion, hurot na yun. So, I think one, that's one of the most, I think, madako nga challenge sa atong mayor, higabot, is to really review and look at all the funds nga mga available as a mga savings nato dito nga para ma buo na to tanan. Mm. Kay pagbiya ni Mayor Tami, dunay kwartang dako nga 14 billion. 14 billion ang iyang gibilin sa City Hall. Plus ang kwan pa, ang extra kwarta pa nga naa sa syudad. Mm. Di man ko na mabasihan na ato ni Ruphil nga kanang ilang giingon nga pakita sila sa bank account. Mm-hmm. Sa balance, yes, sa bangko. Mm. That's dili mo guna ingon na kay kanang mga kwarta na sa bangko obligated mo guna. Mm-hmm. Muram nag-ingon nga pakita ka passbook sa imong uyab, maingka nga daghang iko kwarta o pero imong kwarta bayro mo sa mga utang. Payables. Di mo na pwede ingon na tanahon. Uy, daghang iko kwarta sa passbook lagi. Pero di mo na imong ha kay imo manigi obligate na kani para bayad kurinti, kani para bayad sa sakyanan nga monthly para bayad. Ana mo guna siya nya ila pakita nga ingon sila nga di ko na tinuod nga wa ni kwarta ang syudad kay daghan pa kuno kwarta sa bangko. Mm-hmm. Dili mo guna nga basis. Mm-hmm. So amo na akong gusto ipaklaro lang yun nga ing ana kay panahon sa pandemic ba billion-billion ang gipagawas ng kwarta kay mo ni budget dire palmalit dire ana kay mag supplemental budget unya okay man kay tong pandemic man sa mapagawas ang kwarta murag na kuan panahon sa pandemic ha nya dili mga issues dire ang bugas bisag tindahan nga dili gani kada mahuli ang bugas kalita ka pamaligag bugas na abuse gyud during the pandemic na to. Oh. Na abuse gyud. So kining kwarta nga gibilin unta paglayon naog ni Mayor Tami sa City Hall 14 billion. Yes. Pag pandemic panggamit nila unya kana na ang justify to kay pandemic man murag okay lang kuno hay pero nato mga questions to nga mga kuansad. Daghan kayo Attorney Ruphil, no, dili lang kayo sa 14 billion gigamit na kay namtay mga disasters fund nga atong calamity fund nga reserve nga magamit nato in the 3 years i-add na nimo tanan. Nakang kayo mga project ipanghimo nga nahurot yun ang kwarta, no, sama sa kanang pagpalit sa traffic lights. It cost more than 200 million. Mm. Kaya kanang traffic light nga kanang misag way sakyanan go lang gihapon kay gumawad kas kwintador. No? Not so smart. That's very expensive. And then you look at the mga investment ipampalit nila, really, really grabe yun kayo. Kaya di ka magayong sound ba? Mm-hmm. No? So there's no prudent sa paggastos kwarta sa katawhan. Mm-hmm. Pwede mo ginahot doon ba? Magastos ta, tanan, mahimo ka pila ka building, po, tanan, mo kinahanglan ba? Mm-hmm. Mas, is that a value, is that part of the plan, nga makaayob mm-hmm. ng katawhan? So, makita, ginani mo. Yes, ma'am? You know, very simple. Ang paggamit sa kwarta, no? You have to distinguish unsay kinahanglan, unsay inyong gusto. Oh, without, tinood. Your want, versus your needs. Mm-hmm. Kinanlan ba ni or ganahan lang ka? Mm-hmm. You know, it's very simple nga. Mm-hmm. You have to simplify things para ang mga tao makasabot. Mm-hmm. Do we really need this? Mm-hmm. Kinanlan ba ni na bago na, let's say, mga auto? Mm-hmm. Nana naman, okay pa man. Mm-hmm. Di ba? Unsay i-replace just because na ganahan ka makapalit o bago na auto, what will you then take that money from? Where will you take that money from? And then, tanawa sa nato, I forgot to say, na unsay pa mga utang sa syudad, payables, not necessarily loans, payables. For example, nga man, wala na'y champ. Ano man, hindi ba na ang mga tao na-anad lang ba, or, yeah, naanlan na sila na kung kinahanlan, naagyot ang programa na atong gitawag o CHOP na makasalig sila, makatabang nila, panahon na magkasakit sila. Mm. They have to go to the hospital. No, wala na. Mm. Ang sa akong nahibawaan, nagtungod na ang mga hospital, dili na mudawat, kay wala pa pay bayad. Mm. Bisag ang burial assistance na 10,000. Mm. Nga naman,
they've stopped it. See? Mm-hmm. This ay mani ang mga programa na kinalangyod sa mga tao. Masaliga nila. Mm-hmm. Na panahon, again, na doon ay problema, doon ay krisis sa ilang mga kinabuhi, na agyod ang syudad makatabang. Mm-hmm. Nawala. O sa may buhaton ni mo ng champ, ma'am, kung mahatang ka higayon? I will see. Why? Nga naman. Pilang utang diri, pilang utang diha. Nga naman nakaabot sa ingon anak na sitwasyon. Mm-hmm. No? Kaya sa akong nahibawan, there is always a budget that is appropriated for the champ. Oh, oh. And for burial. Naunsa na kanong katong budget. Mm. See? Things like that. Very simple, but very crucial sa mga katawhan. Mm. So, kanyang 14 billion nga pag naog ni Miltami, unsa man sitwasyon ani, Sir Frank? Gigabit nila. That's a trust fund, supposedly. You work on a budget that you can say more revenue. We plan a budget for the annual budget. Estimated revenue. Diba? Kung hibaw ka nga, waka kaabot anna, kabaw ka, adjust ka sa imong gastuhon. Hindi mo hudtong gastuh. Hibaw, biya ka nga pandemic. Diba? So, tungod ka na may kwarta, mula yung gigamit. Ilay yung gihurot. Di ka maproblema ini, Ma'am Margot? O balik mo sa City Hall, wala na kay kwarta? Problema. And then, bisag sa, let's say, magtanaw ka sa mga, sa kwarta sa City Hall, no? And naa sa bangko. Lain-lain man ang classification, Anna. There's the general fund, there's the trust fund for, let's say, for, or the calamity fund. Lahid yun na. Then there is the SRP fund. So, very specific ang paggamit sa kwarta in each account. Panalitan, I'm a mother. Na ako'y lima ka-anak. So, na sila'y tagsa-tagsa sa ilang mga deposit. So, I have Attorney Ruphil, I have Franklyn, I have whoever ba. As a mama, I cannot use ang kwarta ni mo para maka, you know, because that's yours. Para yung tuition, ipalit spato sa imong suon. Correct. Ana ba? You stay within those parameters because naadiha for a specific purpose. Di ba? You cannot jam, sige lang, magamit lang ko sa imong kwarta kay later on, basi lang ba, dunay mo suod. No. No. You have to be prudent. You have to be prudent in your spending. Muraog na butang nato nga ang kwarta, Sir Frank, ikaw ay nasa konsiho, muraog na waldas. Correct. Mahingong one common basket. Oo. Sumunay ang angayang tagaag, Sulbaron, kini pag-ingon ni mo, Ma'am Margot, nga manglimpyo ta, kini mo yung mga butang nga angayang limpyohon. Yes. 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 Be very specific. Ang paggamit sa kwarta, gamiton sa purposes intended. And if I may add, Attorney Ruphil, no, because NACUS Council, and I'm part of the Cebu City Development Council, part of the Executive Committee. So, mo na siya mahimos ano investment plan. Ang di na tinuod, maingon sila nga, kung lingkod ko nami, among undangon ang senior citizen ng financial assistance. No way. That is not true. That is in the ordinance. And in fact, it's very sad that during the budget hearing, ang submission nila ana, even ang senior citizen financial assistance, ila lang ipas-approve ug half year. Kaya gusto nila para ma-allocate pa uban nga kwarta sa other projects. Pero you're not supposed to do that. Because that's already in the ordinance. You should allocate funds for that. Diba, Ma'am Margot? Dili pwede na, no? So ilang himuon para kanang allocation nga kwarta because we're spending billion annually. Yes, for the even at that time na naapako diha, up to 800, 900 million na ang budget para sa financial assistance sa senior citizen. And akong, how can we stop? Yeah. How can we stop that? Kinsay nagsugod, ana? Hindi ba? Fake news. Fake news. Daghan ba yan? Fake news. So, itong garohon nga, kung matagag kahigayon ng padayon, tuloy-tuloy ang sa senior citizen. And hopefully, we can give it to them sama sa paagi kani Aduba, give it to them monthly. Kaysa pagkakaroon, naghuwat sila tulo ka buwan. Ang mahitabo diha, attorney, is that
tungod sa kalisod sa kinabuhi. Mm-hmm. Nigdawat nila, kuwang pa sa bayad sa utang. Kaya giprenda na nila to survive. Hindi ba? Maintenance medicine, bugas, you know. Give it to them on a regular basis. And also, ma'am, di ba, because we know that there's a lot of qualified senior citizens already nga dugay ma-appeal. Tungod kay daghan ko no kayo mga red tape sa sud. So mo nang himuon sa nanamo para makita gyud na compare na ko qualified every year, ma-appeal gyud na sa budget para masud gyud sila, because the budget for the senior citizen dili mo gyud ingon nga mura atong cap. So dili pwede madugangan kung wala pa ima ma-exit ba? Bitaw. So, kinalang makadagkan kayo, maka-healthy na itong mga seniors. Kaya, ibalik na sa atong programa, ang long life medical program. Imagine ka, long life na kayong mga seniors na to, we expect that the budget for the senior citizen ng financial assistance monthly, musaka gina siya. Lain man paminaon ngayon niya, di ay mga seniors yung man malista, mingon niya, maghuot man tayo may mamatay, aron nga maipuli mo. Hindi na pwede. Dili na mo naghihimo nga. Sometimes, kana inu do ya di ay mga seniors diri nya ato ni apil wa man ni mabin ayo sa ay maghuot patay na mamatay aron nya mabutang. It's very clear, Atty. Ruphil, ang atong ordinance is not maximum capacity of senior citizen. We will adjust the budget to how many healthy senior citizen nga mabut. Dili ingon nga 1,000 kung kasi also another point sa ordinance sa senior citizen na cut off as of 2013. Okay. We can look into that, no? Kay that was really to prevent ba na di ba pag katong paghibaw na ang Cebu City, kita man ang first I think sa tibuok Pilipinas naghatag og financial assistance sa senior citizen. So syempre katong atong mga siling nakahibaw sila, nag-register na sila dire. Now not that we don't want them in, but syempre take care of our own first, hindi ba? So na over, I mean that was one of the, I think, no, when the senior citizen or financial assistance ordinance was done, nag-cut off sila. So, and maybe it was during the time of Mayor Tami as mayor, no, at the time. 2013? I'm not sure. I cannot answer, no? Kaya, dili man siya mayor from 2010. So, during our sanggunia, ma'am, we already increase the cut off of the year. Okay. Asa na, ana? So, unsa man nilo, natay 92,000 senior citizens. Kumatagaan ka gigayon, ma'am Margot, unsa man itong padugangan? Ang kat-o, ang iyang kwan, ang gidaghanon? Why not? Di ba? Kung posible, why not? Pero again, tanawa lang nato kung natay kwarta. Bitaw. Siya, Atty. Ruphil. Kaya ako, lainan ko maminaw sa kundunggan, nga maingon ba nga, maghuwat sa tag na yung mamatay, aron nga, maipuling. Yes. Murag lain paminawon. It will defeat our purpose of long life medical program. Diba? Gusto nga nita nga prevention is better than cure. Kini na ba mga senior citizen, labi na matagaan na yung magtambal mamargot, kaya balik na to tong champ, niya matagang tambal, mulaskin na sila ba? Dugay na sila mamatay. Yes, and you know what? In the long run, makasave sa taong anak, no, sa syudad, because healthy man sila. Healthy sila. It's better for prevention, hindi ba? Kay, ang hospital, mas mahal. So, kining, karon doon ng 92,000 mga senior citizens sa Cebu City. I cannot say also na qualified as of now na nakadawat. Yeah, 1,000 ang buwan, sumudawat sila 12,000 ang tuig, no? Yes, 12,000 ka tuig. Matag senior citizen. Kung matagaan mo higayon, mahimo nga atong i-increase ang gidaghanon ang mga senior citizens. Yes. Kining kaya ba sa higayon og dunay kwarta? Oh, mausab, no? Makaya ba kang ma-sustain? Kaya panahon doon ni Mayor Tami, kana magong doon sa iya mga pamaagi ba nga sa pag-sustain? We have to go back to skin and bones. Skin and bones budget. We have to prioritize those already in the ordinance. Already those that are allocated nga naanong itagaan. Then we just have to reduce, we have to save on other items. Ang okay, yes. Skin and bones budget for the annual budget. No? As we are able to progress unta, makakita ta na uy medyo sobra ang atong revenue, hindi ba, estimated revenue, then you go into a supplemental budget, but it's very specific, so at least klaro kaayo unsaon paggasto sa kwarta. As a supplemental budget has to be based on urgent and necessary situation. Urgent and necessary sa akong analysis ba, sa akong pagtanaw sa mga supplemental budgets na gipasa sa
as of now, no? Some of them were not so urgent. Mm-hmm. And some of them were not so necessary either. And urgent and necessary, and the funds, the supplemental budget, have to be actually there in the bank. Mm-hmm. No? Yeah, so. If I may add also, Ma'am Margot, because looking at the council right now, because I can compare. Uh-huh. Yes. I came from 14 Sangguniang Panglunsod and 15 Sangguniang Panglunsod. Uh-huh. 14 Sangguniang Panglunsod, Ma'am Margot was still there as as the chairwoman for the financial appropriation. No? Uh-huh. Makita na ito, may ito supplemental budget ba? Supplemental budget, asa gikan ang source of fund. That's very important. Uh-huh. Either is that a savings because we earned extra revenue? Uh-huh. Because we are very conservative in projecting the revenue of the city. Uh-huh. Uy, maayo man atong collection, daghan, natin sobra kwarta, atong supplement kay mag, kaning project atong gusto himuon, atong punduhan. Mm-hmm. Pero lahi sa na mo supplement budget ka, kaya wa na mo gi-apply, wa na mo gi-implementar yes. ang proyekto baga na gi-approve, wa gi-implementar, human kwaon mo dito, kaya imo gi-supplement dito, kaya na kay gusto himuon nga, di ka ka-justify. So, duhagi na, asang source of funds sa supplemental budget is very important. Mm. An approved budget does not mean that the funds are there. Mm. Di ba? Yeah, oh. Ang budget, again, let's go back to a house. Mm-hmm. No, na ko'y budget, let's say for karon Mayo, I have 10,000. It does, my budget is 10,000 pesos, let's say. It does not, dilibut pasabot na naanagyod ko ang sa 10,000 pesos. Hindi ba? That is my estimate. Mm-hmm. Depende ba ya sa unsay akong madawat. Mm-hmm. See, you cannot assume that it is already there. Mm. Okay, kumusta naman ang 93-1 nga isyu? Usapan na. Kana siya. Okay. Yes, I forgot. I should have ginalanuta ako na gipagawas ganina ba. That is very crucial. Mm. Kay pila ka dekada na kani mga tawhana na naghuwat. Oh. Lumulupyo diha sa 93-1 na mga baganggay, no? Oh. Mga na isaaran sila, sige lang saad, no? So, hangtod, remember, let's go back. 2009, 2010, I'm not sure. Pero, naunta solution. Mm. No. Before. Yeah. Oh. Mayor si Tommy, Vice Mayor si Mike, I think sa ang tanan ng konseho BOPK. Oh. So, walay problema. Oh. So, it was a matter of just going through the process kay si Tommy og si Governor Gwen nagsabot na. Oh. Klaro na, di ba? Mm. So, it was naana sa konseho si Mike ang presiding officer. He went down and made a privilege speech. Mm. And then without informing sa iyang ang uban ba naman na iyang buhaton. Mm. In essence ang iyang gisulti dili na fair ang swap. Land swap deal. Yes, the deal. Because ang iyang gigamit, dawat limpyo ang probinsya. Mm-hmm. In other words, maalkanse ang syudad. Oh. So from then on, wala. Wala yung nahitabo. Mm-hmm. Okay? Until si Tommy nakabalik pagka-mayor sa 2016. Mm-hmm. So manaos na sa iyang mga prioridad. So he went back. Ang governor, si Junjun Davide. Mm, mm. Okay na sad to. Oh. Okay na sad to. In niagi sa proseso, niagi sa konseho. Tanan nag-approve unanimous attorney. Unanimous. Oh. No, even at that time na naanay opposition, na administration, but it was approved unanimously. Oh. It was a matter of implementing. Ang titulo sa mga yuta covered by 93-1 na ang tag-iya ang probinsya naana sa city, sa syudad. So naana, it's a matter of implementing. Yes, naay tingali mga problema unsa ang pag-implement, but at least naana ang basic document, di ba? It takes time. Mm. But at sa mga lumulupyo diha, naana sila'y security. Oo. Na dili hadlok na ikaugma naana ang demolition, di ba? Wala na. Oo. But then sa 2019 no wala, you know, the administration changed. Mm. And I think earlier this year gibalik ni Raymond Garcia ang mga titulo
sa Capitol. And nagsige lang sila saad sa mga residents. O, giuli. Giuli niya. I think they said even last year na for a they will give a Christmas gift, no? Sa mga residents sa 93-1. O, ano na? Mayo na. And then they said by March. Sige lang saad. We have to look into that. We have to look into kaya that. Kaya mo naman nagpuyo ini mga luna mo naman sa katarong ugtog. Siyempre. Og naana, hindi ba? First, wala. And then, naana. Wala na saad. Wala na saad. We cannot do it that way na every time the administration changes, that changes, the law, it doesn't change. The document doesn't change. So, kung kinahalan, ipa-review, go through the process, the legal process, but we will fight. That is my commitment. Our commitment. We will fight. Yes, Vice Mayor Franklyn Ong, unsa may mga tan-aw ni mo ni kay kamo may nas konsehyo gyud kini 93-1 ano unsa may hitabuan ni? Well, kini moto katong ni object kanimi ato sa council regarding sa resolution katong gipangayo ni Gwen. Nya hibaw gyud mi ato nga nauli na ni Raymond Garcia dito sa province ang katong mga titulo. So karon naapagin na siya pending kay tungod di gini siya nga nakadali because this between local government G2G magunin siya government to government no, at least na resolve to sa una regarding sa COA nga one of the issues was regarding the value no, muto naka, yes. Naka yes. Delay niya human na klaro naman to kay gitrabaho ni Governor Revy that time nga request siya so ni gawas tong COA nga comment o resolution nga dili kinahanglan government to government value for value. But after that, tungod rin change administration, wala naman na yun. So, wala siya nakitabo. Okay. Arita sa Street Children, kumusta man ang imong programa, Mamargot sa Street Children? Ang programa para sa Street Children, kontra sa kingali ang pagkatuo sa mga tao ba na kay quiet lang man ni, but it has always been there. Kani dili na ni project attorney commitment na bayani nako. It is something that I cannot be without. No, nakahatag ka na ako og a purpose that I don't know. Makahatag na ako kalipay, contentment, pagpasalamat sa mga grasya. Sa pagkakaroon, mangampanya ko. Dunay mo siya git, Mommy. Bitaw no. Buot pasabot. Street child siya sa una. Imagine dito ka sa Pasil, for example. Nakakita ko abli ang gate sa eskwelahan. So nisud ko, syempre nangampanya baya ko. No? Doon ay nagawas usa ka young man. And then nag-ana, Mommy Margot. Usa ka akong sa akong mga street children sa Parian, teacher na siya, attorney. And then siya, di man ko kay numdum sa tanang kay libo-libo baya na siya daghan kayo. Sila ba? Then nagsulti siya na ako, sus makahinumdum pa ko na muadto ko sa imong balay para sa akong allowance ana ba? You know you cannot imagine na ang akong kasing-kasing kanang hapit na ma-explode no it karo sa amin gikan nagsugod ang Street Children ma'am. Paglingkod ni Tommy first time pagka mayor. Wala pag ni ka magwakas politika, wa ka pa konsehal pero sugdan na ni mo ni. Bisa ka nga kung Bisaya na yungit ka ayo karon. At that time absent. Wala gyud. Sa mga no? Pila ka tuig na ni mo ning 34 years. 34 years. Ala, kahibaw na mo sa akong edad. E tinod bitaw dunay usa ka dunay higayon kami dito sa DOHP nga nami mga intern sa mga maskomba. Unya katong duha ka mga maskom interns nihangyo nako nga kining sir pwede ba mi maka duty og kanang kuan nga kanang sa gabi di sa maka apil ang duty sa gabi nga rela mas buntag og pasahin na so ako paminaw ilang kuan nga ano sa mga kuan ana explain sila nga kanang kay muli pa kuno sa Talamban kay tuwa dito ilang kuan kuno kanang ang ilang puyanan sa SOS SOS village nya mo tong ingon sila unsa man dai mo mga street children mi sir nya gikuan mi nya gatiman mi ni Mamargot. Mauko na SOS ilang. Village. Oo. Sa Talamban. So, kini nga project ni mo long... Ongoing. It doesn't... Wala mi mga praise release. Wala gyud. Naibaw na lang ganito. Ito nga, sa ito pakin si Mama Margot na sa Dennis ay mga kanang kasing-kasing sa mga... Kuan ba? Uy. Mas kumunto sila niya. Mau ba? So, tinood na. Nawa mo yung mga press releases niya na. Murag, ako na kuan bitang murag hilom lang kay kasi imong... Bisa ganito, pagdagan ni mong mayor, murag hilom naman.
Pero kumusta? Murag hilom lang, pero ang inyong kumbate dito sa field, dito sa barangay, sige. Naagyod. Nagitubay kami sa mga tao, hindi ba? Wala may mga kamera na sunod-sunod na mo ba? Dili man na kinahanglan. Sa tao ang kinahanglan ba? Oo. Kikinig imong sa mga students, katuunan mo ko naka-ibaw ato, tungod atong duha ka mga interns mo. Amo ba? Nausam dito. So ako silang ipangutan na yung anay nito niya dito sa sakuan ko, no, na in fact na gani ko no, yung mga kauban sa nila nga kaslon, gani ko no, ikaw may mubarog as mama. Yeah, tinoon. Last month. And then, psychometrician, psychologist na siya. Mm-hmm. Imagine. I go, oh. And then, na ako'y. Wala bitan na press release, ma'am. Niya murag wala lang. Kaya inipaso ko no simbahan, si Mama Margot mo yung mubarog as inahan. Yeah. Yes, and I'm so happy and I'm so proud. Mm. I'm so proud of that, you know. And then nasad ko usana gikan sa operation second chance. Imagine, imagine karon PDEA agent na siya. Mm-mm-mm. So, wala mo yung mga press releases, wala mo yung mga kamera, pero katumog higayon na ikaw maragwan lang ba kay si Mirtami may naasa kuan gyud kay sa may mayor, pero ikaw nihimo ra sa hilom lagi nga pamaagi way mga press releases. Pero karon nga nidagan ka isip mayor, kinahanglan mo gyud og kanang kwanpon, doon ay kalainan. I will not use them. Hindi ko magamit sa mga bata. Oo. Oh, oh, oh. You know, bahala sila kung gusto sila na, you know, they will come out. But I will not use them. Pero ang inyong mga kampanya sa barangay, o inyong mga gipangin mo? Gawa sila. Oo. Oh, oh. Gawa sila. At tungo sa kaadlaw lang, Mami, I said, oh, pila nang imong edad? 30 plus. Oh my gosh. I said, ibalik lang palihog ang mobile school. Kaya na ako'y boss sa una na mag-tuyok-tuyok ba? Ang designated places. Magkuha sa mga bata na ilang mama na wala night time para nila. Man ang iyang first exposure to education. Karon she's 30 plus years old na. You know? Ibalik lang na palihog, ma. Then naghilak siya. Maghilak na sa... Maghilak okay, kato mga bataan na katong dali, ganit ka, siya ko sa eskwela, no? Wala ko kibawa, anak, dito ko kibawa to nila, kaya murag hilom man makaika. Dito ko kibawa nila, mga nga, kuhan nga, di ako na sa skulon, manakitaan sa skulon, kanang mga bata, lago di nga kanang gipang banigan lang o kuhan. O, nakahuman, maskom na to sila. So, namin mga programa inani, no? Hilom lang kayo nga kuhan. Yes, namin. Pero di... Dili ko soul of light, Ana, ha? Balik lang ko, Attorney Ruphil, na dili posible kung ako ra. Naagyod ko yung mga kauban na dedicated, committed ba, na naasad sa ilang kasing-kasing ang kaayon sa atong kaugmaon, maybe better said, sa atong mga batanon. Ug ilang gibutang ang tanan mga resources, ang ilang mga talent, ang ilang panahon ba. To make this. Hilom ang imong pamaagis pagtrabaho, hilom lang, uragwa lang. Pero naay mga resulta ito, nahibawaan nandiyan sa uban. Wala nga yung magawas yung baba, nga nang i-confront ang kaagis, taka-ana. O sa kampanya, karon murag, ang sabanin yung kampanya, suod naman ito sa politika, dili na nihilom yun. Kung ano nag-kumbati na ganito. Kumbati sa baba. Oh, kay ko naman, no? So at least, kumusta man ang pagdawat sa mga tao ninyo dito sa mga kabarangayan sa inyong pagsurisuroy, ma'am? Labi na karon doon, katulog na lang. Diferensya siguro, Attorney Ruphino, ang among pagkumpanya is to ipaabot ang mensahe sa katawhan, unsa among mission o vision, unsa among tumuo tinguha sa syudad. Wala may kipang saad. Depresuhan, na may ingon, igdaog na mo, musaad mi kami, among style, dilingon na. Ang among grupos BOPK, we are very sincere, ang among is truthful na mix sa among himuon. So, maram mo, among tumuo tinguha, gusto na mo mabalik ang servisyon tinuo sa syudad, ang pag-governance, sa atong syudad, mantana, wa may ipang saad nga, inigdaog na mo, amon ibutang, wa, may musaad na. I think that's the difference na to, ma'am, no? Sa yes, upad. And, maghatag og paglaom. You know, akong balik-balikon ba, usaga atong syudad. Huwag usaga ang atong balay. You know, bisag unsay mahitabo diha, bisag dilita, ganahan, atong biyaan. Asa man tapadong. So we have to make it better while we are here. Akong aroma fair, ma'am, ako lang sa kapangutan-on, nga nung si Lenny Robredo man sa National ang isuportaran sa BOPK. Our country needs a mom. Very fast. And tomorrow is Mother's Day. So, no. Claro, yeah, no? Para na ko ba? I mean, you can see in her what you want to see.
what you're looking for. Mm-hmm. No? And then, kanang mga unifying, she doesn't have to say it. Dili kinala na mugikan siya ang baba, I am unifying. She is already doing it. Tanawa ra ang reaction sa mga tao. Mm-hmm. Hindi ba? Oh. Ang imong kaila, bisag dili, wala mo kaila, ang ilang gibuhat. Hindi ba na coming from their heart, who can inspire that? She's very inspiring. Mm-hmm. And tanawa ra ang record. Yeah. Sa atong masulti. Mm-hmm. Wala. With very little, she has done so much. Mm-hmm. And again, she gives hope. Mm. She gives hope. She goes beyond the borders ba, and still able to accomplish much. Very inspiring. Mm. You know, so again, yes, the country needs a mom. Mm. Okay, karang kon magod. Nagbangga ron, duha man ni nagbangga ron yun. Rematch naman ni rong dagana ron. Yes. No? Unya karong adlawng Lunes pohon maghukumta kay anak aligre gud ini gawas ining atong Cebu City ang local politics aligre man ikaw mobutar mga higala amo adto sa presinto mobutar ni Ma Margot og ni Sir Franklin pero dapoy thrilling kayo ring da sa taas mobutar sa atong kisay o maabot unya nga presidente sa nasod no kaya ka ni Lenny Robredo ang pagbangon sa atong nasod human sa pandemic bisag sa pandemic iyang gipakita, hindi ba? Ang iyang abilidad na makagamit bisag gamay ang iyang resources. What more kung naan nagyud siya sa posisyon sa presidente with all the resources available, kaya. Kayang-kaya. Oo. Unya kay mamugo na nga kini ni ang vice president, di ba? Gamay man kay budget yon, no? In fact, gikuhaan pa gani siya budget. But yes. Despite ana padayon ang iyang kwan. Yes. Oh, niya gawas niya ana kining iyang gi ang mga tao pod nga volunteers lela iman pikas-pikas nga habig plus dunay mga volunteers. Oh. Bisag wala you know they don't even have to know her, di ba? Personally. They volunteer. That is so unique. Di ba? Kanang dili og amiga mi mag-volunteer ko. Wala. They just see in her. No, something that makes them volunteer. That's a gift. That's a gift. So muna nga ang BOPK nakahukom nga mo suporta. Yes. Oo. Okay. So kumusta man Ma Margot o Sir Franklin ang atong mga kandidato, no? Pwede man tumahingan lan ang atong mga kandidato sa North, South o atong mga konsehales? Ang complete slate na to okay. Sa BOPK. Pagka mayor, no. Ilang. Pagkamayor, mamargot usmin niya. You're asking for the lineup? Yeah, oo. I think we're doing good. Maayo good, no? And I think what our family, BOPK, is... It's a family. Yeah, is bringing to the people is mga tao nga kamao. Because kasadaran mga konseho, labi na sila committee chairmanship. Oo. And I think mo ginamo sabot ni Mayor Margot Osmeña once buligan mis Ginoo sa katauhan nga makalingkod mi amo gyud patrabaho ng mga committee ba. Okay, ang inyong kandidato pagka congressman sa South District si QT Dilmar. Sa North District. Ang sa South si BG Abellanosa. Okay, kinsa man ni atong linya tanan nga mga konsehal sa North o sa South? Okay, let me go ha. Yeah, okay. Sa mga konsehal, we have Andales, Arcilia, Archibald, La, digi ano na ko, Mary Ann de Los Santos, Hapson, Barit, Dizon, one more, wait, Joyang. Sa North ni? Sa North. Okay, sa South? Sa South, okay, here, hala, pag ako, Abelia, Jose Abellanosa. Okay. Now, si Ramon Alcoseba nagpuli para sa iyang papa. Siyang papa, o. Diba? Gremar Barete, Cap Gremar Barete, Bob Cabarubias, Judge Haka, and Omar Quintanar, and Bea Osmeña. Okay, Ma Margot, og Sir Franklin, doon katulog na lang, mupili na mga tao, unsa inyong mensahe, alang sa katawhang Subuanon. Nga mo adto sa tagsa-tagsa ka mga polling precincts og mubuto na. Nganong si Ma Margot man, may mong piliin pagka mayor. Nganong si Sir Franklin man, may mong ishay dito as vice mayor. First, no, salamat kaayo.
But una, palihog lang, bubutang mo. Bisag init, bisag taas ang linya, kinalan mag-agwanta, agwanta lang palihog. Mm. Kaya naagyod sa atong kamot ang atong kaugmaon. Nga naman ako, like I said, panahon na. Ang atong syudad, kinalan gyud usa ka inahan. Cebu needs a mom. Tanawa lang nato. You know, would I saying sa in English, women hold up half the sky. Half the sky. So, the men have been holding it up all this time. Give us a chance. Ang woman naman. Inahan gyud. Mm. Yes, sir Frank? Oh. Mas may siguro, kumustorya kung ano ako, murag mong taas na skinny atong storya, murag mong pulong na. Ako na lang kung anong yun sa among pamilya ng SBOPK. Oh. Sakto to gisulti ni Mayor Margot Osmeña. Ako lang isumpay yun nga. Ang amo is, gusto yun na mo ibalik ang tinarong ng servisyo, ang pag-gobyerno sa atong syudad. O lastly, katong yun nga, among gusto ipaabot nga, bagong paglaom. We bring hope, we give hope, paglaom sa atong katawhan, ang among grupo. Nga muna ang hinaot nga kaning Mayunuybe o Saragini Kaadlaw, this will define and determine for the rest of the remaining sa 3 years again, no? So hinaot nga they can choose wisely and really see nga unsa ilang gusto sa atong syudad sa Cebu. Kaya kani atong gibutar karon sa kaugmaon man gini sa atong kuan katawhan, labi na sa mga bata, no? So we have to start karon Mayunuybe nga mubutar gyud ta sakto. Wala kayong mga pangutana, gawas kung doon na pakaidugang pang mga impormasyon na gusto nang ipahibaw, Ma'am Margot? Yes. Ibalik lang ang usa ka syudad na maminaw sa mga tao. Maminaw yun. Kaya importante ba yan na maminaw sa mga tao? Ikaduha na masaligan sa mga katawhan na naagyot ang syudad para nila labi na sa panahon sa krisis. No more ang naitabo sa atong syudad duha tulo ka tuig na ay pandemya na ay odet ikatulo man ni ang pinaka importante para nako attorney na ibalik lang nato ang usa ka syudad na makasulti gyud ta sa atong mga anak, sa atong apo, sa atong pamilya. Man ni ang Cebu City na agyud mo ay paglaom sa inyong kaugmaon. Hope, always hope. Dahil salamat, Ma'am Margot. Yes, Before ka mo end, magpasalamat ko ni mo, Atty. Ruphil. Salamat, sir. Yes, salamat. Salamat. Sa YHP, kung importante, mo greet ko advance Happy Mother's Day sa akong inahan, at inahan sa syudad, si Mayor Margot Osmeña, of tanan nga mga mama sa atong tibuok, yes. Syudad sa Cebu o kalibutan. Mm. Okay, dahil salamat sa inyong pag-anhi, pagbisita, o niya, good luck. God bless, no? God bless Cebu always. Mm. Salamat. Salamat, Olga. Sa Cebu, Margot Osmeña, sa Mayo, 9, Margot.